So ana pa sila ka-realize, ana pa sila kasabot nga ang Dios nagpakita gayud sa iyang kaybulungan nga gahom pinaagi kang Elijah nga iyang alagad nga propeta nga maisugon nga wala na kining naghadlok nga ang Dios ipadayag nga siya gayud ang Dios nga iyang galagaran. So mauto nga ipakita sa Ginoo ang gahom og pinaagi kang Elijah nga isog nga propeta. Matod pa napadayag gid ang gahom ug ang mga tao naka-realize, nakaamgo nga si Yahweh mao gayud ang Dios sa katawan sa Israel. Nihapa sila. Sawa pa murag nagbungol-bungol lang, pabuta-buta sila sa may tungod sa gipangwali ni Elijah. Apan tungod atong milagruha sa kalad nga giut-ut taliwala nga nabulit na sa tubig, nahubas gyud pati ang katong kanal nga napuno man tubig matud pa ganina, ihubas ana pa ang mga tao ni hapa og ni ingon si Yahweh mao gayud ang Dios, wala nay lain. So naay mga panahon nga ang mga tao wala na nituo sa Ginoo, nabiya na lain ang gituuhan. Pero pag abot sa milagro nga ilang nakita, sila gid mismo nakakita. Pinaagi atong kaybulungan, imagine puno nagutog tubig, pero gidagkutan sa Ginoo, kalayo gikas Ginoo, na ut-ut, na uga gyud ang kanan, nahurot ang halad, na uga ang yuta, ang tubig na uga. Atod pa ana pa sila nituo. Og si Elias miingon kanila, dakpa ninyo ang mga propeta ni Baal, kinanglan nga walay makaikyas kanila, ug gidakop nila sila ug gidala nila si Elias didto sa sapa sa Kishon ug gipamatay didto. So gisugo ni Elias kasi Elias naman to nya mga taong mga wala na nituo sa Ginoo nakatuo, og si Elias mismo ni sugo sa mga katawan, dakpa ninyo ang mga propeta. 850 man to tanan, kay kang Baal 450, kang Asera 400, 850. So perti king daghan ng tao ato nakakita nya daghan pud ang mga propeta ni Baal og ni Asera 850. Gisugo ni Elias nga patyon ang mga propeta ni Baal matud pa, ug walay maka-Elias makaikyas. Gidakop nila og gidala ug gidakop nila og nila sila og gidala sila ni Elias dito sa sapa sa Kishon og ipamatay didto. So grabe ang gibuhat sa Ginoo, grabe kaisog si Elias nga ang mga kontra ang mga propeta nga propeta ni Baal gipamatay atod pa dito sa sapa sa Kishon. Okay. In verse 41, og si Elias miingon kang Ahab, tungas karon og kaon og inom kay may dinakunog sa ulan. Kawa man to'y ulan, nakakaan magid to kining huwaw o huwaw. So giingnan ni Elias ang hari nga si Ahab, tungas karon og kaon og inom kay may dinakunog sa ulan. Busa mitungas si Ahab aron sa pagkaon, ug mitungas si Elias ngadto sa tumoy sa bukid sa Carmel, ug mayuko ug gibutang niya ang iyang naong tunga-tunga sa iyang mga tuhod. Sa niluhod siya. Atod pa, ug miingon siya sa iyang sulugoon, lakaw karon tan-awa ngadto sa dagat. Milakaw ang sulugoon og tan-aw og miingon, wala ako'y nakita. Ug miingon si Elias, balik ngadto sa 7 kahigayon. So gisugo niya ang iyang sulugoon sa kapitugid mo, balik tan-awon ang dagat ug unsay nakita. Og matod pa, permero wala jud kunoy nakita ang iyang sulugoon. Ipabalik na po niya ang og hangtod kapitugid to gipabalik niya. Og sa ikapito kay gayon, miingon ang sulugoon, may gamay nga dag-om na ingon kadako sa kamot.
Grabe no. Kita niya may gamay nga dagom nga ingon kadako sa kamot katulo na biya ka tuig walay ulan. So grabe na gid to ka luoy ang mga tao sa pagkaon, tubig nihit na ang tubig, nihit na kay pagkaon or wala na pagkaon ug matud pa agulo na gid sila sa kapait ug matud pa kay nagampo man si Elias or Elijah nga mag-ulan ug matud pa kining ingon ang iyang sulugoon nga naay gamay nga nakita niya nga dagom sama kadako sa daw sama may gamay nga dagom nga ingon kadako sa kamot. Kamot. Ingon kadako sa kamot. Og tao og mipataas gikan sa dagat, mipataas gikan sa dagat. Ug si Elias mingon lakaw og adtua si Ahab og ipaandam ang iyang karwahi og palugsunga siya kay tingalig hiabutan siya sa ulan. So gisaugo na pud ang ari nga ina nga mo palugsong na kinanglan nga mong dali siya aron dili siya maabutan sa ulan. Wala madugay mi itom ang kalangitan tungod sa mga dagom og ang hangin og miabot ang usog nga ulan. Misakay si Ahab paingon sa Jezreel. Ang gahom sa Ginoo diha kang Elias. Gibaksan ni Elias ang iyang hawak ug midagan pag-una kang Ahab ngadto sa gangaan sa Jezreel. So nakita na to nga dako kaayo nga showdown, dako kaayo nga challenge ang giatubang sa duha ka grupo ang mga katauhan nga ni simbahan ni Baal nga Diyos matud pa nga wala gid nitubag sa pagampo nila nga ang halad ut-uton ug matud pa si Yahweh nga Dios ni Elijah nitubag diretso giut-ut ang iyang halad nga perti matong basaa jud upat gud katadyaw o 20 ka liters matud pa ang kuan o grabe ang kalayo ninaog gikan sa langit giut-ut og na kuan ana pa niya pa ang mga tao nituo nga ang Dios nga tinuod ang Dios ni Elijah or Elias. So na mga tao dili katuo kung walay milagro ilang makita. Muna nga ang Dios nagpakita sa iyang pagkagamhanan para ang mga tao motuo kaniya. Kay ang tao dili gyud motuo usahay ang tao ubang tao dili motuo kung walay milagro. Kinahanglan makita silag milagro. Ug muutoy hinungdan nga ang mga tao nakahinuklog nakarelas na kinulsol sila. Ug anak pa sila dayon ni tuo kang Elias pod or Elijah. Anak pa sila naka hinuklog nga ingato di ay gyud ang kining ingato gyud kagamahanan ang Ginoo nga ingalagaran. So it takes a servant, a true servant, a courageous servant or brave servant nga mo padayag kung kinsa nga Dios ang igalagaran, unsa ka klase nga Dios ang igalagaran. So kung wala tay leading sa Espiritu Santo, wala tay kaisog, wala tay kadasig, wala tay kining pag alanganin sa pagpangalagad sa Ginoo, prosigido ta, committed ta, directed ta, dili gyud ta makatabang sa mga kuna-kuna nga diin na-deceive na, nalimbungan na. Kay kinanglan man og usa ka tao nga din mo barog, nga lig-on mo musulti sa kamatuoran o aron nga ang mga tao makatuo. So kinanglan nga ang atong access diya sa Ginoo nindot kay kung naatay mga pagampo, naatay mga paghangyo, tubagon ta ni Lord aron ang mga tao makatuo nga tinuod ug buhi nga Dios atong gialagaran. So usay dili lang igo ang pulong
para sa mga tao nga motuo sila sa imong Dios nga imong gialagaran, kinahanglan madayag ang milagro, kay aron nga motuo sila unsa nga klase nga Dios imong gialagaran. Buhi gayud siya, kay ang buhi nga Dios naa siya buhaton, apan apang ang patay nga Dios wala gid siya buhaton, kay walay mabuhat ang patay nga Dios. So mao na nga ang pag-ampo ni Elijah ngadto sa Ginoo, nga gitubag siya sa pag-ampo, ana nakarealize ang mga tao nga tinuod gid ang Dios ni Elijah. Kay bisag tinuod ang gisulti ni Elijah, wala siya tuuhi, kay wala man to lagi nakapakita pag milagro. Sa diya nga naa ni mga milagro, nituog gid ang mga tao. So mao na nga atog yung susihon atong kaugalingon, kinsa man atong gituohan, Dios ba nga buhi, Dios ba nga makatabang nato, kay aron nga kita makapahimuot sa Ginoo. Gusto ni Lord nga atong pagtuog, pagsalig diha kaniya, kay aron nga natay luna sa langit. O may luna na ta, dili na ta mag-struggle. Una nga ang pulong sa Ginoo is all in one. Naatanan diri ang atong panginahanglan. Naatanan diri atong panginahanglan. Masuta na to, unsay buhaton na to sa panahon nga kita naa sa kalisdanan, naata sa kalibog, naata sa pagduha-duha. Ang pulong sa Ginoo tubag sa atong mga gipangita nga mga kanang o gipanghandom sa atong kaugalingon, or bisan sa kalibog matud-an nato na aradi ay sa Ginoo ang katubagan sa atong gilibugan. So mao na nga si Elijah nahimo siyang tako nga kining tabang sa makatawhan nga wala na niila sa Dios sa Israel. Pinaagi atong gipabuhat sa Ginoo sa iya nga mag adto sa Mount Carmel, iyang i-challenge ang mga propeta ni Ahab nga maghalad didto, o kinsa nga halad dawaton sa Ginoo, sunugon sa Ginoo nga walay dagkot-dagkot, walay duslit sa suga, pasala posporo unsa pa diha, mao to ang tinuod nga Dios. O gikagbuntag pa yung hapon wa gyud nitubag si Baal. Sayo-sayo na sila, nagsamad-samad na sa ilang lawas. Nagpadugo na sila sa ilang lawas kay para gid tubagon. Pero agad sila gitubag. Si Elijah, katsut ra gid ang prayer. O gitubag siya sa Ginoo. So ingana no, kung tinuod atong Dios katong gialagaran, bisag mubo ra atong prayer, kay ang atong relasyon niya nindot man, tubagon kita sa Ginoo. So kinahanglan makailata sa Dios nga tinuod buhi nga naghimo sa kalibutan ug nagahatag nato kinabuhi aron nga kita mabuhi, dili ta maalaot. Tan-awa tong gipanggamit nga mga propeta ni Baal, nangamatay sila. Nangamatay sila tungod kay gipapatay ni Elijah. Papatay gyud dito sa sapa sa Kishon, matud pa sa pulong sa Ginoo. So yun dinhi nga diin ang mga katawhan anak pa sila ni tuo o mo din to ulan. So samtang ko nagabasa na ganina, di ba? Kay wala man to'y ulan, pati man siyang hulawa. Gipuno niyag tubig ang halaran, 4 ka tadyaw, 20 ka litro. O mo to, isa po to nga key or yapi nga ang ulan nga ilang gikinahanglan moabot. Atod pa kay human ato, ana pa dayon tong ulan human nga ginagampo si Elijah. So angay na to buhaton ang sakto nga buhaton aron ang atong gipangayo madawat po nato nga insakto.
So muna, we have to know the Lord so much by knowing Him through His Word and seeing miracles pinagi sa mga alagad niya nga gipang gamit samtang nagampo. Wala joy mga milagro kung walay mga pag-ampo. Walay mga milagro kung walay mga pag-ampo. Walay mga milagro kung wala po'y alagad sa Ginoo nga kining pamuhat sa gipabuhat sa Ginoo. So ingana ka importante nga ang alagad sa Ginoo is iyang instrumento, iyang sulugoon para nga mabuhat ang plano sa Ginoo ug mapadayag ang gusto sa Ginoo aron ang tao makaila sa buhi nga Dios ug moalagad mo'y simbahon sa tukong kung si Baal ang Dios siya simbaha apan kung si Yahweh ang Dios siya simbaha. So gusto ni Lord nga mosimba ta sa Dios nga diin tinuod nga Dios. Buhi siya nga diin magapamuhat gayud sa atong kinabuhi magpakitag milagro na kahibulungan. So dalaygon ang Ginoo, ang Dios magapanalangin siyang pulong nga diin ang mga pag-ampo sa alagad sa Ginoo ginatubag sa Ginoo og motoyapi nga diin ay mga milagro nga mapadayag niya. Og many times na atong makita kung kita na ay right connection sa Ginoo, right put nga answers atong prayers atong madawat. So let us pray. Father God, salamat kay sa mga pulong. Dalaygon ka sa katapusan sa imong pagpadayag sa imong mga pulong aron ang pagtugpagsalig sa katawhan ug ang pagsimba. Hallelujah. Mainsakto o Dios diha kanimo o Lord God. Wala na laing simbahon kundi ikaw lang because you are the creator, you are the savior, you are the healer, you are the miraculous God. You made a way when there seems to be no way. So thank you for these words. Sanctify and bless this, O Lord God, that this will bring forth great faith. This will bring forth, O Lord God, strength and empowerment, O Lord, that you are the only God who could able to strengthen us, to bless us, to guide us, to empower us, and to make us faithful unto you, O Lord God, despite of the things, Lord, nga kami usahay makasimang, O Diyos, because of the deception of the enemy. Bless us all together. In Jesus' mighty name we pray. Amen. So God bless for watching.